Nakuha ni Mugtinggo ko ipagpila na kay audition eh. Kita tong gusto mo sikat na vlogger. Gusto mo kumahimog sikat na vlogger? Tanawar ako ang law. Lala. Nilinog dyan, nilinog. Sorry, I never... Hoy, kasi kita tayo na maging vlogger na. Magpila mo sa taong. Gamay na yung bayanan niyo, pero kusog kay musuksok. Ay, pagbuot ka, dili niyo mong birthday. Maldita kayo? Hala, murag na ipila di ako. Kaon siguro na, atuna akong ti. Saan na ipila di ha? Nakuha ni Mugtinggo ko ipagpila na kay audition eh. Kita tong gusto mo sikat na vlogger. Pila dre. Mo ba? Abi ko pila na sa pagkaon, pero sige lang. Gusto mo kumahimog sikat na vlogger? Di ako pila kaon na, be! Hoy, pagpila diya, ang sa mong tambuka ka. Nadita, oh! Sorry, balik na ako likod. Isa ba yung una na, sunod na. Oh, ikaw daw una, oh. Oh, saan yung talent? Pangalan ng talent. Ako na si Bibi Girl. Kabalo mo labang, kabalo mo luto, kabalo mo lungag. Pinakatanan, kabalo mo ang tingin mo. Nah, huwag ko lang kita katabang. Next! Uy, sila. Pangalan ng talent. Ako din si Angel. Ako ang talent kay Tanawar ako ang lawa. Kita. Yes! Namanga dyan yung natay beauty, oh. Nadawat way. Haha, ako na'y sunod. So, oh, talent ang pangalan. Ay, boss, ako rin si Inchik. Akong talent kay Waragod. Gwapo-gwapo ra ba? Sa bagay, no? Gwapo man sa ti. Pagpadunga kong viewers, sige, dawat na ka. Yes! Gwapo ha, ginakoy. Hala, nadawat siyan. Medyo nakulbaan ako ba, pero sige, ato na ko. Lala. Nilinog dyan, nilinog. Kung sa may naglinog, ako Romani. Oh, huwag pa kayo ko na yung next. Oh, pangalan ng talent. Ako day si B-Boy. Ug akong talent no, kay mukanta. Tanawan niya. Sorry, I never told you. Nagna ni talent ba? Gwapo kay tingog. Huwag masapawang ko ani. Boy, pasensya boy. Dito ka dawatan boy. Katabi sila, mga way talent. Nadawat sila.